Yo guys, kumusta rin mga ilo guys sa mga Bisaya dyan, no? So karon guys, tanaw tag secure binders, no? Idugay na tawa katanaw. So pili tag ilang video nila. So bayan sila mga pag idugay na ko katanaw silang mga upload guys. Mani akong huli na tanawan nila kaning good nga item na tanaw na rin ako. Ang kaning wala pa ni ang baki nga gilumsan. So ang tanawon guys, ang baki nga gilumsan. Sigaw mga nila. Si Esperdo man nag-isog si Kwan. Si Esperdo si David, no? Si David naman nag-aamaw mo si David. Unsa naman po na imong kalaki po din taon David na? Tukar na po ng Naman na, utok lagi di na. mo nang. Magkawag sa mga kapila makaistorya mo wala. Hoy, ikaw ba nadaot na di ka pagmaayo? Kasi pangilabot ka naman ako. Ano ba ito? Pila makaistorya. Lagi isda din ha? Wala lagi isda din ha? Usa may makuha ni mo anak? Kasi may gayon nga isda akong gikuhaan eh. Sabi yung paano na? Baki! Daga magumbaki ane. Saan man itaw mo ng bake? Ay naman. Isud ang kaya wala misud ang So, hato. baki yun yung palaka. Kita ang bake! Naro, isa. Na. Utak utok. Lakan na tabay na unya nga namang Nalagi baki ane na. Unsa po na siyang... Laki na kita! Wala pa basig ni. Sulod pala sa ilalom. Kaalis na utak kayo mo. Di po kayo maklaro. Pahawa din mo. Pahawa. Nanguhan ko ka para na misud an. Sa kung ikaw. Atin niyo mo. Usap din ba nakuha ni mo ang taon? Ay, kabalo na ko. Usap na kaya mo na. Nakoy na una-unaan. Napalapod sa kang una. Gaganahan lang na ko guys kung sila yung magtandem ni Esperdo ni David lang kay maayo pagkakuan ang content. Labi na si David kay maayo magpaamo-amo na si David yun. Pagkadautag yung kwenta rin tawa na. Nakadruga. Ito. Ali. Ikaw bang? Hapit na yung kaparokon ang imong ulo. Animal. Tahu jauh. Pagkalaluba. Sama ka lang man ang utok ka naman insalom naman ang kana. Nay dagag. Lulog ka ba? Atay yun. Baki. Ikaw ba? Kay! Hapit ko malumo sa lulong kaayo. Pero kita bakit ay sa? Unsa ko'y makita? Nakita ba? Ikaw nakadruga ka. Unsa may mong gihitik? Nga naman. Ikaw na makuha ka na. Lalagi bakit naghagkayo na lalong kaayo ari? Atay rin ko video. Ako ka na imong pinta yung hanag yun. Ramay mo na puso. Usa man. Naunsa naman yung taon. Naunsa naman ka. Namo halay ko baki. Ako nahuwa. Bari, ano ka ba? Ha? Tabay na labhananan o niya nga naman. Gatog-gatog. Naalagi, wala ako kakuha kay lalong kaayo. Basta kung gano'n mo. Pagkalalong pinimong utok ko, lisod itong karon. Nila ko nakitaan. Ang David. Nan, nakakuha ako. Yes! Nakakuha na ko. Lalo ko pa yung ko ane.
Basta ba, buwan? Ate, buwan ba na? Nabisa ko sa mana. Buwan. Sa nausa na. Ako aning kuha. Ano nga naman bulad na ka na. Bulad nga, isda mo gud ni. Pagkabuang ka anak. Sana ko'y paniod to. Kaon ka? Kaon ta. Ikaw bawa. Lakaw na kung hato na. Ay, ako. Laki ko nung kawin. Ikaw ba? Lami kay labas kaayo. Malabas ba na imong kabuang anak? Abi na ako to og baki, isda man di ay. Ma, lahi kaayo gyud. Dito ba? Lakaw na dito. Laki ko nung ka. Kaon sa kuhari. Kanong sa ako man ikaw mahumanhaan nga. Manglaba ko. Ano ra ko? Lakaw na ba? Lakaw na. Lakaw na. O nya ra lagi ko. Mag-usap naman ka. Maligo. Lalaban. Kita ka nalaba ko na ba? Kailangan na yung ituloy si Dantoy naglaba. Ben! Ano ra ko kay lalom? Hindi ko. Binatay ko nung di sa makantan. Oh, napidahan tanduay. Ilang lapad. Ilang lapad ah. Oh, Daot na din na yung kumita doon! Pagka-abnormal yung gantahon! Daot na din kang tamuhan ka! Ah, lami. Wala po. Ay, kuno kong amo-amo nga. Kami, galing sa plago, Roy! Wala po to. Ikat, ka na, iyatik po nung unang... Hato ba? Lakaw na hanto! Ano ra ko? Maligo pa ko. Labhan na! Labhan na! Ano ra ko kay maligo lagi ko. wala ka guys yun. Ilugod ko be. Ari dapit okay na lang hugaw. Aray, hinayara. Ari pang pikas o. Ibuno magiging na, ihapak magiging ako na imong ulo ron. Palihog ra ari o dapit. Kaya ka abot. Lakaw na! Lakaw na! Musa lang pa ko. Naingon ka, lumudha ka na! Uy, pagkatapos mo kay Quinta! Sabag kita! Kita lang po kong baki. Dali, tanawa. Dali, tanawa. Tanawa na baki. Tanawa na baki kita. Oh. Nakasa. Hoy, naibaki isa. Lakaw ang sob! Pagkit ka!